Hi, hello mga night watchers. Kumusta po? Sa di pa ta magsugod, mag-ampo ta. Lord, dalaygon ka sa walay katapusan. Salamat sa imong dakong gugma. Kanamo, daghang salamat usab ning kagabion karon. Lord, ani ana usab kami aron sa pagpaminaw sa imong mga pulong ugad. Salamat God sa imong mga pulong. Panalangin niya ang imong mga pulong aron namo kini masabtan. Kung amo kini ma-apply sa tagsa-tagsa na mga kinabuhi. Lord, abrihi Ginoo ang among mga tagsa-tagsa nga hunahuna ug kasing-kasing ug tagayang matagusa ug kalinaw sa panguna-una. Bisan pa man Ginoo sa kuha nga modala sa imong pulong. Lord, tagay ko dugang kaalam kay aron ako kini mas pasabot pag-ayo ang imong mga mensahe. May ka sa walay katapusan in Jesus name. Amen. Nakoy pangutana para nato unsa nga part sa ato ang lawas ang pwede nga makaguba sa ato ang mga kinabuhi. So ang pwede makaguba sa atong kinabuhi mao ang atong dila, no? Ang dila jud ang pwede nga moguba sa ato ang mga kinabuhi. Ang dila usa ka gamay nga bahin sa atong lawas apan dako kaayo ni ugahom. Kay ang mga pulong nga mugawas sa atong mga baba mahimong tinubdan sa kinabuhi o hinungdan sa kadaot og kalaglagan. No, daghang mga kinabuhi ang nasamdan, nabungkag ang relasyon ug nadaot ang kasing-kasing tungod sa ato ang mga pulong nga walay pagpugong. Ingon diha sa Panultihon 18 verse 21, ang imong ipanulti makaluwas sa kinabuhi o makamatay. Busa kung istoryador ka, magmatngon kay anihon mo ang bunga sa imong gipamulong. So, klaro kaayo sa pulong sa Ginoo nga duna gyoy resulta ang atong mga ipamulong. No, mao nga kung istoryador ka, mas maayo pa nga maghilom na lang. No, para dili maka pasakit sa ato ang isig katawo. No? Ang dila pwede mahimong makapahupay sa usa ka nasamdan nga kasing-kasing. Apan, pwede sab nga makapatay sa ato ang mga kinabuhi. Kay ingon gani diha sa Santiago 3 verse 6, ang dila sa tao sama usab sa kalayo, daghang dautan nga pulong ang mahaling sa dila ug makaangin sa ato ang tibuok nga pagkatawo. Ang mga dautan nga pulong sa atong dila sama sa kalayo nga gikan sa impyerno ug mao ang naguba sa tibuok natong pagkinabuhi. So ingon dinhi nga ang atong dila sama sa kalayo ug pwedeng makaangin ni sa ato ang mga kinabuhi kay nganuman daghan sa mga pamilya karon nga nagkabangi tungod lang sa atong mga dila, no, nga kung usahay dili ta kapugong sa atong mga inistoryahan. No, ang chismis, ang libak ug ang bakak pareha ra sab sa kalayo nga daling mokatag ug makaguba sad na sa dungog sa usa ka tawo. Ingon diha sa Panultihon 12 verse 18, ang mga pulong nga walay hunahuna sa dili pa ibungat nahisama sa espada nga makapasakit sa pagbati, apan ang mga pulong nga gibalansi kon maayo ba o dili makapahupay. Ingon diri ang pulong nga wala huna-hunaa adi sir istorya kana walay pagtagad sa pagbati sa uban. Ang mga pulong nga iyang gibungat sama sa espada nga motuhok gyud sa ato ang mga kasing-kasing. Di ba masakit pa ang pulong kaysa pisikal nga kasakit? Pwede tang mopahiyom sa gawas nga anyo apan sa sulod sa atong kasing-kasing grabe na di ay kasakit tungod sa pulong nga atong nadungog, no? O gipahinumduman sad ta sa Matthew 12 verse 36 to 37,
Ingon diha, sa pagkatinuod sa adlaw sa paghukom, ang matag usa manubag sa Dios sa iyang mga gipanulti nga walay kapuslanan. Kay ibase sa imong mga gipanulti kung silutan ka o dili. No, ingon diha, ang matag walay pulos nga pulong nga atong isulti atong pagatubagon sa adlaw sa paghukom. Tungod sa atong mga pulong kita pagahukman kung sad-an ba or dili. No? Ang dila sab pwedeng gamiton sa pagkaylap sa bakak o limbo nga maoy gikapuntan sa Ginoo. Ingon diha sa Panultihon 6 verse 16 to 19. Adunay 7 ka matang sa tawo nga gikapungtan o gikangilaran sa Ginoo. Ang mga hambugiro, ang mga bakakon, ang mga gapatay og tawo, ang mga nagplanog daotan, ang mga aptik mohimog daotan, ang mga nagsaksi og bakak, ug ang mga nagpaaway sa iyang isig ka tawo. No, sumakita nato diri nga ang mga butang nga gidumtan sa Ginoo usa na ang bakakon nga dila ug ang nagplano og daotan sa iyang isig ka tawo. Kung ang atong dila gigamit sa bakak, dili lang tao ang nasamdan kundi ang atong relasyon sa ngadto sa Ginoo. Ang atong pagpamakak makapahimulag sad ug makapawala sa pagsalig ug makaputol sa relasyon nga dugay na, no? Ug karong kagabion naalang ko'y duha ka butang kung unsaon nato pagdala ang atong dila para dili maguba ang atong mga kinabuhi. Unang butang kay atong bantayan ang atong mga baba. Ingon diha sa Panultihon 13 verse 3, ang magbantay sa iyang sinultihan nagpanalipod sa iyang kinabuhi. Apan ang nagpakataka og sulti malaglag. So kung gusto ta nga dili maguba ang atong kinabuhi, importante nga atong bantayan ang atong mga baba, no? Atong pugnan ang atong mga dila. Dili ta magpalabi og sulti para dili ta mapunta sa sala, no? Maging mabinantayon ta sa ato ang mga baba. Kay kita mga tinawag sa Dios sa pagsulti og mga pulong nga naghatag og kinabuhi, dili kamatayon. Amen. So ikaduhang butang para dili maguba ang atong mga kinabuhi kay dili nato tugutan nga ang daotang mga pulong mugawa sa ato ang mga baba. Ingon diha sa Efeso 4:29, ayaw kamo pagsulti og daotan kundili ang makatabang lang sa inyong isig ka tawo ug ang mutukma usab sa higayon aron makahatag kamo og kaayuhan sa mga nakadungog. Mga atong hunahunahon pag-ayo matagigayon nga atong ibuka ang atong mga baba, no? Kay ang atong mga dila mahimong makaguba sa ato ang kinabuhi. Apan pinaagi sa tabang sa Espiritu Santo, mahimo sab ni nga himan sa kaayuhan og paglaom sa uban, no? Ang pagpili na anato kung unsang bungaha ang atong ipamunga sa atong mga ipamulong. Mao nga kung dili ta ganahan nga maguba ang atong kinabuhi, no, dapat atong hinumduman ang duha ka butang kung unsaon nato pagdala ang ato ang mga baba. Una kay atong bantayan ang atong mga baba. Ikaduha, dili nato tugutan nga ang daotang mga pulong mugawa sa ato ang mga baba. Mao nga sugod karon pinaagi sa tabang sa balaang Espiritu Santo ato paningkamutan nga maampingan nato ang atong mga pamulong para dili maguba ang atong kinabuhi. Og amen, praise God. Og mag-ampo ta. Lord, daghang salamat sa imong mga pulong nga kanunay naggiya, nagtudlo ka namo para maayo ang among mga kinabuhi. Lord, pasaylo ami sa panahon nga usahay dili namo mapugnan ang among mga baba. Makaistorya mi o dili maayo sa among isig ka tawo. Pasaylo ami kay naay panahon nga
wala na mo huna-huna ang mga pulong nga among iistorya kung maayo ba ni or dili or makapasakit ba ni sa uban. Lord, tabangi mi nga dapat among bantayan ang among mga baba ug dapat dili na mo tugutan ang mga daotang mga pulong nga mugawa sa amo ang mga baba. Lord, uban ni ugiyahi mi kanunay kini tanan akong iampo ug gipasalamatan sa pangalan ni Jesus. Amen.